Dili na to sayangan pa ang mga oras na tusa. May pulos na kabuang sa mga taong miserable mo bira na to paubos. Okay ra padayon lang ang iyong grasya dawat talat. Salamat lang kaniya sa may nahitabo ni mo dira mabuhi ka. Relax ug chill lang dapat, sagdain ang himan tayong mga sapat. Kayang tinuod sila ratong may problema, sakit sa utok mauna ilang sistema. Malibad lang kung may niyag daog kabuha, pasagtin ang libag sa mga gipang kulang. Sa pansin mga way ayong mga tao, ikaw tuwang tinuod, ikaw tuwang tinuod. Okay ra basta wala kay mga taong ipangyatakan dira. Palayo sa mga taong nagkalala sila, mga bisyo o kasuya. Dili na to sayangan pa ang mga oras na tusa. May pulos na kabuang sa mga taong miserable mo bira na to paubos. Okay ra padayon lang ang iyong grasya dawat talat. Salamat lang kaniya sa may nahitabo ni mo dira mabuhi ka. Grabe ka anugon kung masayop kasi mong piliun sa imong dalan nga giagian ug mga leksyon nga angay katunan. Okay ra basta wala kay mga taong ipangyatakan dira. Palayo sa mga taong nagkalala sila, mga bisyo o kasuya. Dili na to sayangan pa ang mga oras na tusa. May pulos na kabuang sa mga taong miserable mo bira na to paubos. Okay ra padayon lang ang iyong grasya dawat talat. Salamat lang kaniya sa may nahitabo ni mo dira mabuhi ka. Okay ra basta wala kay mga taong ipangyatakan dira. Palayo sa mga taong nagkalala sila, mga bisyo o kasuya. Dili na to sayangan pa ang mga oras na tusa. May pulos na kabuang sa mga taong miserable mo bira na to paubos. Okay ra padayon lang ang iyong grasya dawat talat. Salamat lang kaniya sa may